Mga angayan nga likayanan or habit pamatasan nga aron matubag yun ang imuhang mga pag-ampo. Imuhang mo ni mga bantayanan kanang imuhang inconsistent nga prayer life. Matag usa nato maka-experience kita nini kining irregular prayer habits magkapaluya sa imuhang koneksyon. So sama na og cellphone kung adto kag lugar nga walay signal, di ka mangita, dili ka consistent mangita og signal area, ma-weak ang imuhang koneksyon. Number 2, distractions. Worldly concern on distractions makababag sa imuhang focus. Matthew chapter 13 verse 22. Unrealistic, number 3, expectation. Kana bang murag gihimo nimong imong mga pag-ampo sa Ginoo. Murag gihimo nimo gani nga murag shopping mall Ginoo, tagay ko ani Ginoo, tagay ko ana Lord, mao niya. Nag-expect din kag immediate din answer, ma-disappoint gyud ka. Number 4 is lack of patience. Dunay tulo ka klase nga pag-ampo nga ngayon imong bantayan, yes, no, o wait. So kinahanglan mag-wait ta. Psalms 27:14, ayaw i-rush ang imuhang mga gipangayo kay burabag doon lagi hingpit nga timing ang Ginoo kon natubagon ang imuhang mga pag-ampo. Doon gitawag nga miracles kanang instantaneous healing ana. So kinahanglan nga nagig kay pailog nga gitawag tubagon gyud sa Ginoo ang imong pag-ampo sa tamang panahon. Number 5, insufficient self-reflections. Nagliglik ka sa imong personal nga growth diha sa imong espirituhanon nga relasyon sa Ginoo. So mao ni bantayan aron nga liwalikayan nimo aron nga ang imuhang pag-ampo nimo gitawag nga tubagon gyud sa Ginoo. Likayanan to nato.